higala, welcome to my vlog. Katos kong ilong. Mga unta ninyo og saging. Dagko kay kung saging mga higala as in niya na. Nakuan pagid siya kanang paig pag akong lungag, no? La, di mo paglungag di kabalo. Mao ni akong saging karon. Dagko kayo. Hilaw kay ni siya mga higala. Niya, ang akong ipare sa ako ang saging is syempre ang ginamos. Ginamos nga naay dagang naay kamatis, naay bombay o limonsito nya with suka. Yan apa jud ko diri dangay naray. Ug kanid ang dangay o ginamos mga higala, mao ni gisudlan. Hinatag intaw ni sa ako ang anak, no? Si Inday Kabkab. Hinatag ni Inday Kabkab ang ako ang ginamos. So, mga una ta ha. Okay. Naanta ninyo. Narao. Nahunin akong ingkit kay hilaw kayo. Palaway sa taga-Amerika. Galaboy ko ani gahapon pagdala ni Arnold sus. Gabi naman. Halaghan. Na akong nilamos, wala gid na ko butang og ng bitsin or magic sarap, no? Organic gid ni, wala jud ni sagol nga kwan. Lamas ra kay nunid na sa imong butangan kay kanang kung daghan kag lamas, malami namang to siya. Shout out sa akong ka-team international vloggers. Kaya mga unta niya ginamos. Labi na gud si Gina, ganahan ka to siya gud. Ngaw na ka Gina daw ani. Niyang ako dengi. Gibutang mga higala imbis nga luya, kay akong gibutang kay kanang luya nga dilaw. Kamatis. Tanga na to ginamos ang kamatis. Kaya ron sa mo to kalami, no? Pero ay lang gyud mo kasyak mo ari mo sa Philippines, no? Ay lang gyud mo kasyak sa mga price sa utanon. Kay grabe, usa ka buk Bombay, usa ka buk kamatis. 15 pesos, no? Asa mo anak?
Mananom na lang ko dito sa bukid kay para ako'y mamaligya ninyo para tuhon na ako. Paninguta. Tamang-tama kaysa kung saging ka. Hilaw ka kung saging. Ano ko, mahulot ba na ako no kaya? Kuan siya kabuok. 5, 7. 7, mahulot. Kung dili, sorry na lang. Guwag kayong saging. Grabe kalingin. Ayan mo kahibong ka. Pagpanit na ako ng likuan. May namdam tas bukid ano nga. Saging pa ito. Nga. Wala ginamos ka. Suka ra kay daghan na kay may suka no kay sa una kay kanang nabay mga lubi dito bisag wala kay lubi sa bukid. No kada kang suka. Daghan ko ano ng suka. Naman ni akuhan nga manang gutay na. Kabo ra mi siyang suka. Wala sa isang saging. Kasi ano dito siya. Gulang. Ano kay bunga? Nagkutsarita ko kayo. Aron maapil ang una kay dami rin una. Alam mo, ragdi na akong hulot. Ang saging. 5, 2 pagod ako nakaon. No. Sa bukid sa una gagmay pa may wala may kapalit og namos. So ang among paliton asin ra kay pila ra ba asin no? 5 tabos. Nya maato. Suka, utang na mong asin nya. Tuslog ng saging. Lami na kayo. So katong dili taga bukid, di mo kalilit. Kami lagi taga bukid makalilit an. Kami mga pobre. Nga nga eh.
Katulog pa rin ako. Gutom na kayo. Nag-cook ang saging mahigala. Kaya ang kilo. 30. Pero ang lamas, grabe. Manguan ko. Nanom lang ko dito kamatis. Nakakita mo sa kong video nga ay mga okra, batong sitaw ba sitaw. Sunod na po among ako i-vlog ka ang sweet corn. Sweet corn na po sunod. So, tulo akong hurot. Ako kahurot. Lughan pa kayo, pa. Nga, ako lagi magkaon. Ako anak di mo kaon o hilaw. Hinog na iya. Naagto akong bili na hinog. Bangi ko din yung kaon. Daghan pa kayo. Ako kahurot. Jin, tabangin ko kaon, Jin. Ya, dinhin na ako ko mga higala ha. Hantod sa sunod akong video. Lain na po akong kaonon. Dahil kayo salamat ninyong tanan. Sabi na ko kahulot. Bye!